Gipatuman na ang traffic scheme atong sa grand opening sa Higalay Festival 2026 sa Cagayan de Oro City. Doon na say bagong ruta ang street dancing competition. Ano yung report ni Cyril Chavez? Ipahigayon ang grand opening sa Higalay Festival 2026 sa Rio de Oro Boulevard diin magsugod ang traffic scheme gikan alas 10 sa hapon hangtod alas 11 sa gabi. Adunay gitagana nga parking space alang sa mga opisyal sa gobyerno ug mga bisita. Pipila ka mga dalan sab ang pasirad-an busa lauman ang bugat nga dagan sa trapiko sa lugar. Busa giawhag sa RTA ang tanan nga planoho na daan ang lakaw aron dili matanggong sa dalan. Ang entrada nato asa mo sulod ang atong mga kaigsuonan, ang atong general public didto ta moagi sa entrance nga tuwa sa pabor sa puntod dito sa may Julio Pacana paingon ka sa Kauswagan Bridge. Samtang gianunsyo sab sa City Tourism Office nga adunay kausaban sa ruta sa Higalay Street Dancing Competition karong tuiga. Magsugod na kini sa dalan sa Limkitkay, dayon liko sa CM Recto Avenue, hangtod muliko sa Vélez Street, hangtod makaabot sa Pila Sports Center. Sa maong ruta, adunay stops nga himuon ang contingents aron ipasundayag ang ilang performances. Kung mahimo ang atong ground gyud for the street dance exclusively for the dancers kay para ang atong judges naapoy clear view sa atong mga performances sa atong mga contingents for this year. So that's why we want a new route for this year kay mas luag. Aduna sa bag-ong mga aktibidad sa Higalay Festival sama sa labing unang pickleball tournament. Murag innovation lang gani siya sa mga previous nga activities kay syempre mag-evolve man sad ta depende sa kung unsa ang parihaanan kung unsay uso karon, kung unsay sikat o kung unsay makita nato nga mas makalingaw sa katawhan. Nakalatag na sab ang security measures nga ipatuman sa kapulisan sa matag aktibidad. So ang atong security plan is individually gid siya conducted siya or naka-design siya individually depende sa need and sa venue. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.